Kung nahinumdum kita gahapon, si Jesus diya sa iyang paglugsong gikan sa bukid, iyang giayo ang tao nga sanlahon nga miduol kaniya nagpakiluoy nga miingon kung buot ka makaayo ka kanako. Umingon si Jesus, buot ko, maayo ka. Mga igsuon, another episodes nga karon atong nadungog diha sa Ebanghelyo ni San Mateo mahitungod sa pagpangayo ni Jesus. Pinaagi, of course, obviously, pinaagi sa iyang gahom, gugma o kaluoy. Kining mga butang nga mga igsuon, kanunay gayud niyang gihatag ngadto sa mga tao nga nangayo niini kaniya. Tungod kay nasayod siya nga kini maghatag og kabugat, maghatag og kalisod ngadto sa tao nga dunay ingon ni ani nga mga balatian. Apan unsa may naghatag kaniya og matud pa huna-huna o kasing-kasing diha sa pag-ayo. Tungod kay kini maong mga tao nga miduol kaniya, sila puno sa pagtuo kaniya. So siguro diha sa Ebanghelyo karon atong nasinati. Una sa tanan, lisod na hunaon nga usa ka opisyal nga Romanhon moduol kaniya aron mangayo og panabang. Apan kining maong Romanhon o opisyal nga Romanhon miduol tungod kay gusto niya nga iyang tabangan ang iyang sulugoon. Ug beyond that siguro nga pagtabang, anaa sa iyang kasing-kasing ang giingon nato nga gugma, pagtuo, pagsalig ug ang pagkamapaubsanon. Ug mao kini ang nakita ni Jesus nga nakapaghat kaniya nga ihatag dayon kining iyang gikinahanglan. Iyang giangkon nga dili siya angayan nga mupadayon kang Jesus sa iyang panimalay tungod sa iyang kahimtang. Apan mituo siya, puno siya sa pagsalig nga bisan sa mga pulong ni Jesus, bisan di na siya moadto sa iyang panimalay, nga siya makaayo sa iyang sulugoon. Mga igsuon, kini usa ka pagpamalandong alang kanatong tanan. Nga nasayod kita nga si Kristo anaay gahom sa pag-ayo kanato bisan unsay atong mga balatian. Apan labaw ni anaay iyang kasing-kasing, anaay iyang gugma o kaluoy sa matag usa kanato, ilabi na sa mga balatian nga nakahatag og kabugat kanato. Og labaw ni ang atong mga sala, ang atong mga kasaypanan nga nahimong kabugat o nahimong babag sa atong maayong relasyon ngadto sa Dios. Apan ang Dios maayo gayud kanato. Di ba? Mo na nadungog nato diya sa unang pagbasa. Kung unsa ka maayo ang Dios nga si Abraham mutabang lang unta, nagsilbi lang, naghatag lang sa hospitality ngadto sa mga bisita. Apan kini di ang mga bisita o kini iyang bisita mao di maghatag kaniya og dakong gasa og kaayo sa Dios nga ang iyang asawa nga si Sarah manganak bisan sa ilang katigulangon. So sama usab sa atong nadungog sa Ebanghelyo mga igsoon, una gipakita dinhi nga diha sa Ginoo anaa ang gahom nga siya makaayo sa atong mga balatian. Simple reflection nga unta kita moduol kaniya mangayo sa iyang panabang ubos diha sa atong pagkamapaubsanon. Ikaduha mga igsuon, anaay Ginoo nga nagmahal, nagpangga o nagatiman kanato kanunay. Si Kristo nang lantaw sa atong mga kahimtang og siya andam nga mohatag kanato sa atong gikinahanglan. Ikatulong mga igsuon, diha sa atong Ginoo
atong matagamtaman. Dili lang ang kaayuhan sa atong pisikal, apan ang kahupayan, ang kalinaw diha sa atong kasing-kasing. Mga igsuon, unsa man ang gipangayo kanato karon, mudangop kita kaniya, muduol kita kaniya, mutawag kita kaniya, og atong pangayoon ang iyang panabang alang sa atong mga gikinahanglan. Mga igsuon, sa katapusan, gipahinumdum kanato kining upat: paghigugma, ang pagtuo, ang pagsalig, ug ang pagkamapaubsanon. Love, faith, trust, and humility. Ug sa kanunay, ana ang Diyos alang kanato. Amen.